Nagmalampuson ang follow-up operation sa kapulisan sa Mandawi City sa usa ka drug suspect nga nadakpan nila. Karang bag-o na subay sa kapulisan ang iyong supplier nini nga nakuhaan karon og bulto-bulto sa ginudahang shabu. Ang report ni Nico Serino. Milampos ang mga operatiba sa Opao Police Station sa ilang pag-background check sa usa sa ilang dinakpan karong bag-o. Ang maong dinakpan nga gihulagway nga street level pusher nakuhaan og binulto nga gituhang shabu. Sa follow-up operation, na-trace ang gingong source usab niini nga maoy gihimuan og operasyon kaganihang kadlawon. Nadakpan si Alvin Araneta alias Ego, 41 anyos, dito sa may barangay Umapad. Moabot sa 500 gramos sa drogas ang nakumpiskar nga mobalor og 3.4 million pesos. Yang source sa katong previous gikan sa sulod. Murag gini siya may budigiro ba. Kani siya budigiro man yata nga karon. Isbitan siya dako-dako na iyang wagot. Giangkon sa dinakpan, gisugo rasab kini sa kaila sulod sa bilangguan. Gimanduan kuno siya kabahin sa transaksyon ug si kinsa ang hatagan. Apan hilabihan ang iyang pagmahay, human maaresto nga naatul pa sa iyang birthday. Dito ko sa mga katawagan na patdan ng nasipat ng tao na sugot na sa may gumikan lang kay lami. Ang makaubang persons under police custody mitimbaya pa kaniya sa iyang adlaw karon. Na emosyonal si Araneta nga miangkong natintal sa saad kaniyang kwarta kung makumpleto ang transaksyon. Hangyo na ko niya maundang ko magtrabaho kinarong kuha na akong kwartaha. Iyarong kon pangakuhan na iwason lang ko no. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.